Samtang Vice Governor-elect ug outgoing Governor Hilario Davide III giproklamar usab human niya mapili pagka-busy gobernador batok kang Daphne sa Rimbangon. Andam si Davide nga Makig-Alayon sa mga programa nga ipatuman sa bag-ong napili nga gobernador Gwen Garcia. Ano ang report? Alas 2 karong hapon miabot sa Social Hall sa Kapitolyo si Vice Governor-elect o kasamtangang Gobernador Junjun Davide uban na iyang asawang si Jubel o amahan nga si County Chief Justice Hilario Davide Jr. Gipahigayon dayon ang proklamasyon binaagi sa pag-isa sa Board of Canvassers sa iyahang makamot. Gipadayag ni Davide nga dili siya makatuo sa resulta sa botasyon, di napildi ang iyang running mate nga si gubernatorial aspirant o outgoing Vice Governor Agnes Magpali. Salamat kayo, salamat. Let me also take this opportunity to thank all our supporters, the Cebuanos, who for their vote of confidence. Kuan lang kayo, although my victory is not complete, kay my governor didn't make it, pero sige lang, padayon ang among paningkamot with my new office. Giangko ni Davide nga adunay mga hagit nga iyang atubangon sa bag-ong katungdanan nga iya unyang huptan. Andam siya Makig-Alayon sa mga programa nga ipatuman ni Governor-elect Garcia. Samtang itubag niya, ang giinguwa siya nahimo sulod sa unom ka tuig niyang pagpangatungdanan isip gobernador. I'm prepared for the challenges ahead, no? Knowing di man may kauban o grupo ni Governor-elect Garcia, but sige lang, we will go on. I will not be an obstructionist. Ako nga mutrabaho lang ta. I'll just do my job. Giproklamar usab ang ubang mga napili lakip na si 2nd District Congressman-elect Willie Caminero o Board Member Miguel Magpali sa 5th Distrito. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang, Bisdak.